Nagkakusog og nahimo ng super typhoon ang bagyong Hana kanana sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang bagyo 785 kilometers sa east-northeast sa Itbayat, Batanes. Nagdala kini sa hangin nga may gikusgon nga 120 kilometers per hour ug may unos nga mabot sa 150 kilometers per hour. Nagirog ang bagyo paingon sa kasadpan sa gikusgon nga 20 kilometers per hour. Matod sa pag-asa, way timailhan nga mutugpa kini sa yuta ug posibleng mogawas ang bagyo sa adlawng Domingo. Gawas sa bagyong Hana, gibira usab ang hanging habagat sa kanhi bagyong Kuring ug bagyong Kiroge nga susamang anaa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Subay sa data sa Metro Weather, posibleng masinati ang katag-katag kapaguan sa Northern o Eastern Samar. Samtang ubos usab ang kahigayunan kawanon ang ubang bahin sa Eastern ug Central Visayas. Posibleng wanon ang nahabiling dapit sa nasod, ilabi na sa Northern ug Central Luzon.